Criswell minasan no, taas kayo. Criswell. Ni udto mi sa diri sa ubos. Tukod sa Criswell minasan oh. Hapon mo nguning kauban ako minasan, tumulat sin ako ba. Kami ni pari bulay og mga ulo kay ko speaker, so kuyog ni. Yo siya tig picture nako. Kami lang duha kuyog. Ah, hay. Oh. Tabita. Dami dis. Dako sa carp minasan ay turo. Dino ko murag. Boy. Boundary ni minasan sa Hay? Sharp? Nay, nadi. Ah, hunto. Ah, hay. So park ni sa minasan ba? Sa Kamigaha, ako ani. Boundary na sa Gipo, tapad na sa Chinomiya. Hay. Gwapo gid sa minasan ay. Ginoo ko. Mga anak ani ginoo ko. Pag-enjoy lang mo sa video mga anak ha. Taon taman, ako rin may makari diri. Maka akong busing. So view lang tayo minasan. Dili kay ko maka-explicar minasan na kay hapon yung kauman. Akong kameraman eh. Hay. So, na mga momiji. Japanese maple, mga pino kay ni. So gwapo siya nga park minsan mga kakahuyan ba. Busing lang ko. Busing. Hai. Tanil. Hai. Ah, hai, mas. Hai. May tanil. Sudlon tayong tanil. Uy, may gwapo, ginoo ko. Hai. Ahum to dah. So what? May isda. Kung gagmay rin mga isda. Mga bangsi. So gwapo ko siya kuan minasan o view. Landscape ba? Ko pandamay lami ang bak eh. Para ang akong busing minasan ng hapon, hindi mo lang photographer. Chill ba, baktas. Ang pangarap na ko sa una ba, ginoo ko nagalaro-laro ira yun. Ilo ng
kahoy ba. Hay, kimasyo. So nato rin sa mga nagasuminasan, naka-steam ba? Naka-steam siya. Hay. Hay. Kupuha sa akong adventure diri ron minasan oy. Kuyog akong busing. Gina. Hay. Nadahon oh. So stress free jud ni lugar ay. Grabe na enjoy ko sa kong 2 days ba kuyog ning busing. Dayo mo diskat? Sugoy. Naipulo sila minasan. Nakarak formation sa minasan o murag man-made ra siguro ni. Oh. Pagkatibay minasan pandamay. Oh. Sus, tibaya gyud. Bye-bye carp. Pasin nami. Minasan. Dagan ko gigibiyaan ta mo sing. Nasa busing. Sitsiin. Arwana garden minasan oh, basig na yung mga gibang tanom ng arwana ba. Taas kayong press wheel. Toras busing oh. Sino ako maikog ta. Photographer na ko. Pandamay. So nara oh. Oasis Park. Mulakaw na ko. Kanisikay ni nga kanji. Kali world ba. Pwede na nakumbasang uban lisod. So tabok lang ni siya sa pikas tong Ichinomiya Tower nga mong giadtuan ni Parigador. Diri pwede ra na nim bike di ay. Karon pa kong diskubrian. Pero sige lang sunod nga kuan nga utom bisdaon naman ni utom ni Parirey nako magbike.